Tapos buang nga ma. Ipabuang naman ugma. Sabi na. Lagi? Paano yan ma? Saan naman na to? Kaya giskidyon. Hindi pwede. Paano yan? Buwak ba tiyo no? Oo. Saan nagiging mo pare? Oo. Ano yung kusa 22? Hindi lagi pwede ko no. Kaya magmagma ko no magbaon. Kaya na ako na ipuli. Ah! Ha? Ambot! Ay, ambot. Tang-tang na nila kaya managpista. Itago, pwede rin itago siguro. Itago rin eh. Paano po tao na bumalik? Taon na po siya, itaod na po din nagkuhan. Sa artista. Paano din tigtang-tang? Nga nung may muso. Tigtang-tang. Ang kita na diri raw. Ay, ay. Ay, tao. Kasi yung white ito na video para katong Habwa. Para habwa. may dilos pamimisa sa interior. Lingkod lang sir. Ma'am, lingkod rin ako. Hindi lang katong bayad na. Ako katong sa kuhan? Katong Konsolasyon? Oo. Ato cemetery? Oo. 1.8 sa kuhan? Oo. Oo, now ako ganiha. Ay ka tawag eh. Okay ka na. Ako klaro. Mari mapagod ni. Okay, Kadong online mapag check. natulak ko. Dayon ba? Oo. Padung mapagod ni mulak ng ulan manggod nung pasunkuan sa mga tigil ng ulan. Ang schedule sa misa, buntag yun. Pag ito, alas 9 kita tita. Mas naipit ha? Alas 9. Say, nagbayad. Sus Big Junior. Senior Junior. Junior. Sagrado kay ngano, Jesus. Kaglokan. Ano yung mga nga na kuhan? Espesyal. Santok. Resibo. 1.5 ng kuan bayad sa buwa. 1.8. 300 man paghabuwa. 1.5 man sa misa. 200 pesos plate. Sa kwart. Mo nang 1.8 tanan. Okay na? Thank Salamat you. ma. Salamat. So, then you, what? Grabe sa interview kaya ito yung si Kuya. Salamat ma. Saturday? Kami ngawas panahon wa may glakaw-lakaw dari sa kuan. Plaza kay kuan Mas. kanang uwan. Mingaw ka jud pa na. Plaza. Kuan man. Uwan. Ansa ba? Mata ng solar po. Ha, kanay nga ng solar. Sa Nilingganay sa
pagtuo o gugma. Mutabang pakadagtang-tang pa dali na mahuman. Hindot kay pagka-picture oh. Hindot pagka-picture no. It's the God. It's God. Sige, ito sa gabal pa nito. Trabaho. Ina na yung gusto mo na siminto. Ben, yung design di ba? Mga buwak na tiles. Palitan na to sa mama og sedang pritong manok. Okay, yun na ba itong lamikag pritong manok? Pila niya? Tetra. Kaya siya babaw. Kanang unod. Unod gani. Unod bigyan po no? 15. Di pa ko. Pila ka mo? 15. Pag-upat, 60. Pat ka mo? Pat ka mo ka ito balikan? Pat ka mo? Patakay, sige yan. Yang kano yung kana? Unod ba? Unod. Andiya, palitan natin dinuguan ag iro. Palitan natin dinuguan ag iro. Barong lami po silang sudan. Kami dinuguan dan. Ha? Way dinuguan. Mukan sila gatay. Pila dito eh. 15. Kana na lang kaya. Dua ka bukti. Butay sa bote ha. Ngunit sa akin, mabili na po niyo. Iisa rin nagbutang. Kani sudanamos iro. Hugiring. Pwede mo na bilhin sa katulad na. Kari mo'y sudanos paniyapon. Mga katulad na. Hindi siguro makakatulang ate. Ang isda raman. Mo'y kuwan. Grabe ang isda. Ang madali. Makakatul. Pinaypay na saging guys. Snack. Na may pan si mama dito. Hapit sa miglaro-laroy daris kuan guys. Seawall. Wapay na maligja. Kay kuan food kanang taligsik. Pero nagkahapon dagan danig tao. Magsuroy-suroy ba? Aligri nagdalagitron, di para sa unang amingaw karon kuha na, aligri na kaadyo. Kung sa bowl pa, arang bibuha na kaadyo. Kung sa dalagit, aligri na kaayo. Pag sa bowl, grabing bibuha na jud. Daghan kaadyo tao, nagdalagit. Pagka aligriya oy, daghan kaayog tao. Ag bowl kay pinaisig man, misagwa na itik, murag na itik. Pagdalagit kay pinahinhin man. Aray ko. Napiti man. Miti ra ba? Pasakitan mo tayo panagsal. Sige lang tigang gimahal. Aray ko. Ano ba? Kasama ko pasakitan ka wala. Okay makabawas ro na. Pasakitan panagsa. Yan naman, kano samtay kasi pasakit be. Karon. No. Sulti dia. Karon di mo gidagpi. Mo gani, karon na gani. Grabe ka, manakit ka na. Ang takuan guys, pinaypay nga saging. Mana mo ta guys? Pinaypay. Nga to ramis kuan kung pinto kay nagbayad mi daan sa misa o kanang pahabwa kay karong sunod adlaw si Papa habuan na namo kuan na katuig siyam na siyang gikan gilubong. Muhiyam karong dulo. Habuan na. Kay balhin na sa
itawag na na. Moon jumper. Ngayon kag saging nga pinaypay. Diyan naman may nagpa-schedule diya sa ngaging adlaw. Hindi naghuwat ra mig tawag sa kuan ba simbahan. Kay nagpa-schedule namin sa kuan ba misa. Dapat ladyo pa ganang nga buwa magpa-schedule na daan sa misa para ma-schedulean. Ganun ba yung kami sa Kaya diyan naman ito nagsabot mo dyan. Isang adlaw na. Nagamot ang gusto nga schedule na misa hapon. Kayo buntag mang good, busy mo ko nagabuntag ay siyempre mag-prepare pa ta. Maligo pa. Amdya kay tingpahuway man kuno nas pare ng udto. Kanang oras sa alauna, alas 2 tingpahuway kuno nas pare. Manangari na lang sa buntag alas 9. Pa oh. Hindi lang ka. Katambok na. Ang balik. Hindi, manambot. Magdat manambot. Importante buhi. May nang slim na rin. Uy, guwapo na. Slim pa. Hindi ako doon. Wapog mahot pa yata. Wa may maot na to. Pa puro man tagwapo gwapa. Bisan pag mutambo ka diha o maadyo kag batasan, gwapa jud ka. Pay maot na tong tanan gihimo tas Ginoo na puro tagwapa nakadepende lang sa ato ang mga batasan. Very good. Lahat talaga ang mga tao. Pero mas perfecto jud ong. Gwapa ka, sexy pa jud ka, butan pa jud ka. Mao nay dakang blessing sa Ginoo gihatag nimo. Dapat imong ampingan. Dibawi man. Tira to. Sana ta naguhat nos mama. Dalawa ba yung mga tag? Dami. Kinakaw na. Gamay na kayo. Hindi na ko nung yung manignit man di ay. Ano ba? Loo dyan. Ado lagi si panagpi. Na ba? Nabi kayo magdilag data we. Kaya manggigil man di ay. Signas tapos dagat manggigil. Gig panagpi. Ano ba? Dili ba? Dili ba? Dili lagi pamislit. Ang ulo, dagang nag-iuban. Ang uban kay mawala ko sila ubanon. Kanin daw ta na. Iba, Ingon sila pag ubanon, stress ko nun eh. Stress na hindi ay. bot pa sa bot. Dawat na nimo ang katigwangan. Uy, hindi ko mo daw tiguang. Uban rang. Kauban raman na. Hindi ko. Basta ubanan na kang tigwang na dyan ka. Igtara ni Be. Hindi ko. Uban yun ba yun? Hindi naging basta-basta. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Bolo ka diya? Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Kuha mo pa kayang ako'y agdan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, ang nakalipas ay maaaring balikan. Oh, Ginoo ko yo. Sige lang magtrabaho, human-human. 2024 na naman, mapanahon man nag-pay. Basta-basta na oy. Mabutan pa siguro ng 2026. Yo, ano mo? Gidugtungan na dito Oo. sa tumoy, no? Wala na, happy na ni mo man, Be. Paubos naman dito, paano na o? Paubos na. Minta karong tuig, gamaw man na niyo, sunod tuig. Kay muli ta July po, birthday tatay. Kani nagkasakay, no?
Ano sa tong tapa katong naimurag to ah. Asa? Katong naimurag singa nagbitay. Muna pang away angkla na pag tanawa ang sana. Muna mo sa kasta, muna mo biras taas. Asak butang nga kargahan Oh, sa tanawa. ngun sa ikarga. Kana siminto. Kana pang iba una sa poste. Lain na sa puto kay gitaya naman iba kinadali. Kayon medyo na kidagat man para Dapat din nila dugi-dugayon kay malaka niya na. ay pabarag nila pusti kanay lang gamiton. Yawa. Ginawa na. Nam tos to ka. Tana ba? Tawa. Oh. No. Ligo na nga ng kanang ko ng kun bisa. Patig. Ay nga na hindi ay. Ano rin? Ito bulab-yog na niya. Jasam na ibutang. Ano? Pila ka milyon kayo na. Ano na? Hindi ko matuwa rin nun ba? Siyempre bugat. Hindi makalitog putod ba? Lagi din na itaw sa umusa. Yan ay tao subos. Patay yun. Simba ko lang. Ang bagata gudan na agi balhin ra. Tana. Ay, sagod. Tana kay nangita na rus mama. Dugay ka. Ang tanaw ganita ara makabaw taon sa pagtrabaho. Mamang gyapon di magkadana ka mao. Kung gusto kang makahibaw di mo apply gud ka dihag. Construction worker. Isuwagit rinoon. Wawa kung naginganaon ka na daghang tao singgitan kay mangutang. Paon ko makaya. Tuwan ka. Mao na, obligasyon gani, obligasyon dyan mo bayad karon di ka mawawan. Nasinggitan na inunggas daghang tao. Pero wapay pamatasan na ingana oy. Ibutang pud sa lugar kay siyempre mawawan po ng tao. Ikaw kuno nang utang pa din singgitan kas daghang katawhan. Awa may problema kay sa maramo kay utang mo ko pero ay lang nang wagi init ng ulo.Tud kag negosyo nga pautang tasan jud mo pasensya. Pero di maayo nang magkit-kit. Kada yung pakyan ka na. Singgit man inuon. Lain na. Sayang inuno ako ng kabidyo. Pila ng gasolina? 68 na ng Condreno. 68. Kamusta na ka sa Carla? Shout out Ate Carla. Kamusta na ka, te? Lagi lang ba? Iwas lagi. Tao din di kari din. Katong likod, ay katong tapat, katong salin sa bagyuman ko. Ating lakaw. Ate. Ano ba ida kay? Nana sa airport. Bayad na ko. Patibahan. Isa? Oo, alas 9 yun. Isa dire? Ano ko na buhaw? Wala unsang orasa na ya buhaw na to ya kay alas 9 magikuan di man sila to laon ako. Kay Kung pabuhaw na ugma kay sayon, pwede na sayo gabuo na to ya. Ha? Dali lang na. nya Basta mo sayo lang alas to ya. di man misa di misahan man diri na tao. Ha? Uy, paminaw. Wow, ganyan. Misahan man diri alas 9 din magkabuha pa. Kamo na magmisa. Nasa may Okay, ako blessing. sayo na to gabuo na ya. Alas 9 mo nang kuan, alas 9 ang misa. O ba? Oo. Adili Sa 22. 22. 21 pag nokba. Kakuan. Ikuwibis. Saan law derte? Wibis man ang 22. Baby dia. Wibis. Alas 9 ang misa di. Ang paghabuwa da na. Kung di na pwede habuhaon Martes da, Miyerkules ug mag. Kay aron i-prepare na lang ang kuan. Picturean na lang niya din i-prepare na lang ang bukog ini misa. Hindi pwede ito. Huwag masapon. May tag moabot Karong og gabi si ate mabot na sa airport bitaw sa Manila. Pati kaya sayo na to ya. di pa sila Ikaw kaya ang agdon niya kay ikaw. di pa sila moabot mga Miyerkules ug hapon. Nana. Karong gabi ina na karong gabi ilan.
ug tambungan na lang yung habuaon ug maghapon. Dayon kay aron ini ka Webes ma-prepare na din na sa misa aron magbisingan siya. Gusto lang siya Yung upuan. igsuuban sa Then mga ibutang lang na siya sa sulod sa chapel. Ha? Tanong mo ya? Naman, buntag. Kaya ra buntag. Ay ra nimo? Alas 9 pa ng misa. Webes. Webes. Bibes? Kay misa alas 9 man. Sa man mag Tao na pagbuntag. ag dili Ikabuntag ka niya, alas 9 ang misa. mag limpyo ba ka sa chapel then ikalas 9 sa oras alas 9 misa na ani. Di pwede magkulis eh. Baon. Ug maghapon. Mangabot na baka itong imong ubang Mulagi igsuon. Basta na mo yung isang ka? Taong igso na sa Manila, karon nga Ang uban ni napas Negros, napay napas Negros, napay anak na sa Negros man, anak din sa gawas mo rin man. Ah, inyong suon. Igso na mong imabaw. Kaya ito lang pakit mo sila. Ay, ano mo ba? Imo na lang kanang tantangan daan og kuan. Oh. Ato ba patantangan na lang daan ni ka ug maghapon ug lapit ang daan. Kanang taklo. Okay ka na bahala, basta Karon, kabuntag sa'yo na Isira lang. na ko ang kuhan. Isira na ko plywood. Para, Ini ka ba yung bunlot na lang. kung sa oras mga alas 6, kaya alas 7 ana, sa oras O mga alas 6 na lang kay hindi pa man mi. Mulagi. Sige te, marato te. Salamat. Eh, prank ba? Ina nga, kailangan tuluog mas buntag kabuhaon na. Mangil ba? Eh, prank tra ba? Binuangi. Uy, ginukog iro. Binuangi pas mama. Tapos kamuha nga ma. Ipabuha na magukma. Lagi. Paano yan ma? Mangabot naman kato sila. Pabuha Sila na tidana. Isa naman na to. Kaya giskidyon. Hindi pwede. Schedule ko no. Paano yan? Buwak ba tiyo, no? Oh. Masa naging mo, pare? Oh. Ano yung kusa 22? Di lagi pwede ko no, kaya magmagma ko no magbaon. Kaya na ako na ipuli. Ha? Ambot! Ay, ambot! Anong gagawin na to dyan? Na, puto sa ating mabutan siyang gabi eh. Siyang di laman ang uban ug mabilin. Di ka masugot ugma? Pa magkaya? Isa pa ang nahitop na diyan. Giprank tratuho ka ma. Nag mga pinilo na mo. Alas 9 jud naglisa. Nilagyan niyo si ate. Og maghapon, kung pwede ko no, tangtang mo na daan nila ang katong daang labi na di pa hulbuton si Papa tangtangon kung kabuntag. Dali na lang kuno kay mo tuy makadugay kuno pag bakbak. Pero padtuon ta pero dili na tangtangon kumbaga ila lang bulhaon daon din tabunan nila og tabla. Alas 6 sa buntag ang habwa. Yan si Kuya alas 6 sa buntag kinahanglan alas 6 kay alas 9 misa. Pero og masapon tiltilon na tong Ilang adto mi natin yan istorya meron og unsay ko natin yan adto mi ugma. masapon. Video. Alas 9 jud misa. May bawa si Mariano.